Salamat kayo. O, sipa man. Bitaw madumog silong. By the way, o sud ka muagi lang ka dire, why Bible study? Kaya gi-close mo ng door. So, tuk-tuk yugo. Tuk-tuk iblihan. Why Bible study mo? Tuwas taas. Now, salamat ko sa Diyos kaya doon ako'y tarasok kinaiya nga kung doon ako'y tuyo, siguro gina ko. Pananglitan. O, pananglitan yun, pag-upalang. Doon na tayo programa sa DYHP. Ya, gipibaw ko nga 6 to 6, alas 6 sa buntag, alas 6 sa ako. Close sila. Nakaroon kay, nag-recall mo ginagong buod. Muna ni adto ko sa DYHP. Ngita ko ni Tony Rufil. O gipibaw ko sa personnel nga, dili di 6 to 6 na sila. Sa ito pa, full blast. Kay energize sa Pico ang stasyon. Energize sa Pico ang ilang transmitter. Sa ito pa, maka full blast nila sa 6 in the morning, earlier than that, yato na sa gabi. So, yato na ko. Trial na yun. Tawag na ko ni Atty. Rufil, ingo siya nga, Radsok, sorry kayo, doon ako'y problema. Di ko katagad ni mo. Tawagan lang yan kung usap. Nako nga kung tuyo, pakinig atong programa. Sige lang. Tawag na ko. Ako yung nitawag, di ko nagpaabot kaya siya mo tawag na ko. Uning ko siya, sakto ka. Ang atong programa, balik na. So, magsugod ka na sa huwag maganlaw, ang hapon. O, niabot o kapis oras, nangyatak na ko. So, kining atong kinabuhi, kung doon na tayo commitment, doon na tayo ahas nga pagabuhaton, ato kinagsundan sa pagkikpiso, pagsusi. Kulitan, i-schedule na to, wag ko paibaw nga waday may na yun ang atong Christmas party. Gidaan ako ang akong saan. Sila to kagatos ka pusok. Pero waman to na yun. So, gipanghatag ko na ng pusok. Ako magmahay niya na. So, ako lang ipibaw nga ang taras na to ang ihatag sa Ginoo, niya pabuto na tong Ginoo kung sa iyang tingog nga isuti. Dili gustong Ginoo niya na tuk-tuk na sa Mateo City, Versikulo City. Pangayo, ikaw hatakan, pangita, ikaw magkakaplag. Kana ikaduha. So mangita, kita dili kayo, uy, may Bible study? Takom kayo, buong siguro sa guardia yang anong yung gisirhan. Pero pagkabantay na ko, duha, tulo bato kong motor na ko, doon na yung Bible study. Tuk-tuk ko. Abli, ay may study lang, basta. So, isa ka. Sa ito pa, pagtanaan akong sarado, ilahos pa ko, hindi ko kaniyo ba ninyo? Usa ka tuyo na ko mga basin si Adam. Yan kay baw, tumbong na to, anon mo pa, dayak tas tong kinasing-kasing nga pasubo, sa kamatayon, siyang mahal nga asawa nga dili kay Lisdan, sa jing-jing buhutan kayo, niya pasubo ta, salig sa itong pag-ampo kaniya. Pituro ta ko. Karon, 1, 3, 4, 5, 6, 7. Nya dunay duhang umabot pa si Carlo ug si sa silong dunay gi magintang Macau. So muna ang buta ko ipasabot nga, do not allow yourself to be idle. Kudo kay buluhaton, pangitag paagi nga mahimunan nimo kay mo na kabubuton sa Ginoo. Nita mo simba ta mi nga awag gisakinan. Naong pangitag kasakyan o madag lakaw-lakaw. So, mo ni ang atong ginganlan o taras agda sa San Mateo City, Versikulo City. Pangayo kay kahutagan, pangita kay ikaw makakaplag. Mangita kita. Now, ang akong tema nga ipaambit, isang pitor at nagabuo, kay may pakyas sa buluhaton sa Ginoo, magbuhat ka sa buluhaton sa Ginoo, isang usara ka taong makita ang naminaw ni mo, ang ganti parihara. Sa kalibo ka mga taong nitambong ni mo, usara ka taong wag ka kakita, yan naghimo ka sa buluhaton sa Ginoo, morang gantihang, yan lang sa Ginoo para. Muna nga, kining, ang akong timang nagyandam, ako nagyapong isulti ninyo, bisag pitor ta ka mo. Ang una nga, pasiuna sa akong timang mao ang Isaiah 55:8.
Ngamingon ng Diyos, ang inyong una-una, dili mo akong una-una. Ang akong una-una, dili mo ang inyong una-una, ang inyong paagi, dili mo akong paagi. So, di man na nato na? Isaiah 55, versículo 11. Doon ay paagi ang Diyos. Sa panudlo sa daang tugon, sana ito pagpangita sa matuon nga dalan, matuon nga iglesia. Na sa Jeremiah 6:16. Panggula ka mo. Wa ta mingon katuog lang diha. Panggula ka mo. Unya, mangita, mga tumos, mga likuanan sa mga dalan. Ug inyong pagutanon, hain ang labing daan nga dalan, ug labing maayo nga dalan. Sulod niya na, makaayo na si mong kalan. Kaya atong basahon ang Buhat 24:14, ang dalan nagkahulugan og pundok sa ito pa iglesia. Niya, pakita ang labing karaan nga dalan ug labing maayo nga dalan. So, sa mga iglesia sa bagong tugon, sa bagong panahon, ang labing daan mong iglesia katolika. Nasa yan ang Students Encyclopedia, Volume 17, page 221. Nga, the first community of Christians happened to be in the world in the time of Christ is the Catholic Church. 1,000 years after the ascension of Christ, no church appeared to the world except the Catholic Church. Binisaya. Gangon ang iglesia nga gipadayag mga 1,000 katuig. Wala ang nitunga nga iglesia, ang iglesia Katolika ra, wa pa ilay. So si Pusios, ito nagtukod sa Orthodox, mga 800, 1,000 katuig mo iya pag-organize, gikan magyapon to sa iglesia Katolika. Wa man siya mingon nga dili siya Katoliko. Wa man siya mingon nga Protestante siya. So muna, nga the first, naguna, by the mouth of facts of history, the Catholic Church. There was no other church except the Catholic Church 1,000 years after the ascension of Christ. While ang iglesia nga diha na, mga 1,000 katuig. Human mo saka si Kristo sa langit. 1,000 years. The only church that was existing is the Catholic Church. Young Students Encyclopedia. So, mora, ang labing karaan ng Iglesia Katolika. Yang labing maayo nga patukuranan. Sa may labing maayo patukuranan. Proverbio 10:25. Ang maayo nga patukuranan, mulungtad nga patukuranan, mulungtad sa katawhan, pinagis pagsukad sa may patukuranan. Kisa may patukuranan sa Iglesia, si Kristo. Labing maayo, labing matanong, kaya siya Diyos. Muna ang pagkaplag na ito sa matuod ng Iglesia, nga labing karaan, labing matarong dalan, naa sa Iglesia Katolika. Ya, reverse, tukma, o opposite niya na, magawa ang daot ang pagi. Jeremias 22:13, Jeremias 22:13, doon ay tao sa kadaotan. Nga maghimog balay sa linaotan na pagi. O nga ni, dili mo tagsuhol sa mga nag-alagad sa mga pundo. Ano na mga tao na naghimog dinautan na paagi, pagtukod ng iglesia, pagtukod ng balay. Kinsa man mo itong nagtukod nga, wa respetahe ang labing daan, ang labing naguna, o nga tinukod ni Kristo. So ilang kabuton, Jeremias 22:13, tao nga doon ay dinautan na paagi, nagtukod ng balay, tukod ng iglesia. Mga nga, kining pagtulunan nga giisip sa uban nga din itinuod, si Gamaliel ang magtugang magtutudlo ni San Pablo sa Balao. Nasa mabasa, Buhat 5, 38-39. Sa diha nga gilutos ang iglesia nga gitukod ni Kristo sa unang siglo, first 100 years. Kasi pong ni Gamaliel. Ngayon si Gamaliel, pasak din
Kining kaugdahan ni Kristo, kining Kristohanong pundok pasag din ninyo. Ayaw lutusan. Kaya tinawray, kung iya na ni tao, mahanaw na ni. Pero kung iya ni sa Diyos, dili mo kabungkag, dili mo kahanaw nini. Hinoon ko ninyo ng lutuson, ay inyong gilutos mong Diyos. Tuwing hiliga sa filosofiya, pangatarungan, may Gamaliel. Pasag din ninyo, kining pundok ng Kristohanon, kaugdahan ni Kristo, hindi mong iglesia. Ayaw na lang lutusan. Ngano, kay kung iya ang tao, maawan rin mahilis, umuwagtang rin dili mo kawagtang rin ikaplagan lang hinoon ninyo inyong kugalingon kung nakik-away sa Diyos. So, kanang prinsipyo ni Gamaliel, importante. Ngano man, nasa Salmo 145:13. Ang gingharian kung katawhan sa Diyos, mulungtad. O ang katawhan nga sakop nini magpadayon, sulay katapusan. Kaya mag-ilis-ilis man. Matay mga apostolis, puli mga tinunan. Mamatay ta mga Catholic defenders na imupuli na ito. So mauna ang ipahinomdom sa Ginoo kanato, Salmo 145:13. Nga ang gingharian o katawhan sa Diyos, mapadayon, bulungtad. Mapadayon ang bulungtad. O ang katawhan nga sakop nini, magpadayon, sulay katapusan. So Gamaliel was really familiar and knowledgeable about the book of Psalms because he was a professor of law. And book of Psalms replete or full of many instances of commandments of God. Sa Salmo 119:155, kadto mga tao nga magpalayo ug dili magtagad sa kasiguan, wala sila kaluwasan. Mao na ang usa ka teksto nga mubungkag sa mga panultihon ug prinsipyos protestante nga wala sila magkinahanglan kasiguan. Ang magpalayo sa kasiguan kana mga tawhana mahalayo sa kaluwasan. Salmo 119:155. So, muna mga higong makongiksyon nga importante sa matako sa kanato pagkaibaw sa prinsipyo, filosofiya o pagtulunan, gitudlo ni Gamaliel o gipasigarbo ni San Pablo nga siya graduado sa pagtulunan sa kursus balaod o kang iya magtutudlo dili labuan mo na si Gamaliel o kanang gisulti ni Gamaliel nasilsil na siyang pangutok ang Salmo 145:13 nga gingharian o katawhan sa Diyos malungtaron o ang katawhan sa Diyos magpabilin mulay katapusan. So mauna ang hinigugma kong magigsoon nga gipaybaw tangdaan sa Diyos aron dili ta ma-surprise, dili ta matingala, dili ta ma-discourage ang buhat 29:30. Nagikan ra sa inyong kugalingong pundok may mangguwa nga magsultig pinalitan. Unya daghan ang madaan nila nga muguwa sa simbahan. Magsultig mga pinalitan, pagtulunan na supak sa inyong nagatunan. Not only that, diha sa iglesyang ituko ni Kristo, dunay uban. Dunay uban nga ang ilang mga pulong nindot, pero ang ilang kinabuhi sa likwaw. Muna nga, si Gandhi mingon, nga kung ang Iglesia Katolika kay nahabot man dito sa India, Mahatma Gandhi mo santo sa mga taga-India. India, a nation nga ilang maharianon nga tinuhuan Hinduism ang tukar. Pero naingon si Gandhi, kung ang mga Katoliko dito sa India, di lang mayong manulti, kundi nagpuyo sa buutan nga kinabuhi, ako nagtuo, way usa nga Indiano, nga dili Katoliko. Kung sa challenge ni Mahatma Gandhi, there were Catholics in India, but they were not practicing the life of simple lives. Although daghang kay mga Katoliko sa India nga mga dungkanan ng mga mayong laki sa atong tinuhuan, pero what ay nadungog nga Indian saint. Kaya wa sila model nga panikingnan.
Manadili kay buong nga to, nga sa simbahan nga gitukod sa Ginoo parehas kahoy nga malabuon. Tamis yung bunga. Pero paghangan nimo sa kahoy nga nadungog na tamis nga bunga, gihidlaw ka pagtilaw sa bunga nga gituan nga tamis. Pero kung muduko ka, ang mga nahug nga mga bungang nalata na, nasudlan ng lapok, mutilaw ka niya na, manghiwi ka ng kahoy. Umingo, ka ng kahoy gipanabi nga tamis yung bunga, dili di ay. Kaya nakatilaw ko siyang bunga ng tagak, wala na kumukat ka. Diya siya masayo. Kaya ang bunga nga hinuk sa punguan o ang bunga nga nalata na sa tiilan sa mong kahoy dili parehas. Di na parehas yung langit. Mga kutanawon ni mo sa simbahan katoliko, kato mga pare nga way hinungdan sa matas katilingban. Mga pare nga, religion becomes a business, not a service. Dili ta maghinganon kinsa nang pareha, but that is reality. Nga religion becomes a business, not a service. You will not go down. If there is a sickle, there is a dying man or woman needs a priest, they will not go down. And their alibi is, that is against the protocol of pandemya. Nga di may kadool, di may kanto, di may kadool niya. Pero doon ay auto nga bago nga papinditahan, nga usa ka lang kapag pindita, 5,000 ihatag, mag-ilugay mo pare pagkanaw. Because that is money. So, that is true, really true. But it is it the Catholic ditching? No. Page 196, Canon Law. Paragraph 196. Ang pare, dili magkabaliban. Kung doon ay mangayo, nga masakiton, nga makinahanglan o kumpisal, di siya kabaliban. Kaya yan ang ipanumpaan sa kinabuhi. Dugo ni Kristo sa krus, ngayon po'y ang pagkapare, bisa magrisko pa yung kinabuhi. Si Padre Gunisto na sa Muhon, Santo Niño Pares. Siya Bradshaw, kitawag kong Madre. Mga nurses, ospital. Gadagang katolikong himatyon na kinalagpare. Yan to ko. Girisgo na ko akong kinabuhi. Pero I defend myself. Yun sana ko pagpanalipon to gataod ko guantes. Groups, aron paghikap na ko, di ko nagdakong career sa sakit, dili na kong taklal sila. Nagtap-tap ko sa kong mas. Taot pa man niya ang patient. So I perform so many dying Catholics, kumpisal, pagkalawat, pagdihok. I was not afraid because I defended myself. I used my mind. Dili kay, literal na ganita mo anto, kay gidit anta sa obispo. Mga hinigog makumigsoon. This is Catholicism. And true Catholicism is abiding by the Word of God. It's not that we are somewhat overtaken by the disciplines during this pandemia nga dili na makaduol, dili na makawali. Mga Catholic faith defender ni ato bigbukid, Kastiilan sa bukid, padung sa bukid, 2 ka oras, perting ilaras na. Pero nakawali mi, nakaduol-duol mi sa mga tao. Taas ang panahon sa mong pagwali dito sa bukid. Iba ni Nels, iya makauban, Joe, dito ni. So, may mahalo. And that is the Catholic spirit, Catholic faith defenders. We are defenders. How do we defend if we are cowards? Adlok ng mamatay. Kisa may di mamatay. Pero may nang mamatay ka, susaka, panggubatan ng sudaw, diya mamatay sa larangan na taran siyang pakikaway sa gubat kaysa maigo siya sa bala tungkol kinidagan sa katalawan. This is Catholicism. Asa rin mabasa? Jeremiah 7:26. Jeremiah 7:26 na ngayon, sa akong katawhan kong pinili o nasod kong pinili o akong katawan, doon ay daghang magkasasama. See? Gisulti na sila. Akong katawhan na pinili. Ang katawhan ko nga balaan. Bisan diha kanila nga balaan, akong katawan, daghan kanila magkasasala. Jeremiah 51:6, apan dili ako mubiya kanila. Bisan sila magkasasala. So, wala, gibay-bawa.
So kung may scandalize na pagtanaw, kaya doon na yung mga obispo, mga pare, na materialistic kayo, ikumparar sa nato, nga makakita sa ito mga pare, nga buutan kayo, sa mas mga pare sa Recolitos, mga pare nga, ganahan mo wali, ganahan mo sangyaw, ganahan mo alagad sa Ginoo, bisan sa katalagman nga itong hiyagub. So, makaingon ta, we have the choice. The way of God and the way of humanness sa mga sakop sa iglesia, sa ubang ministro sa Santa Iglesia, mga manalaw, na sila sa ngalan o kining sure and comfort zone. Isa nang sure, siguro yung hindi katakda. Comfort zone kaya yahay kayo. Naragas kong binto, paabot ka sa pamisa, paabot ka sa kulikta nga daghang kayo, then you don't go to be brave enough to show Christ's love for sinners. Si Padre Neil, lesson sa Compostela. Kasi pong Bratso, gididaan niya, pag-umpisan. Pero kabantay ka, nagpag-umpisan niya. Wala akong kauban na pare. So ito pa, here's the principle how to observe and how to obey the mandate of God's desire to save souls. Pare naman sa Senior Fred Kreckenbeck sa Mary's Little Children Community, regular kayo, lingkod, pagpagkumpisaw sa dagang kayo mga tao, ikilala yung dapit. Dili sila parokya. Usa lang ka, sanga nga kapilya, pero ibuhat nila sa mga pare ng Sir Fred Kreckenbeck ang buhata sa mga pare suits parokya. So there we can see the choice of obedience and bravery, and the choice of comfort zone. Money matters. Religion is live up as a business, not a service. We are so sorry to say that, but that is reality. Because we have the choice. Ipapili tas Ginoo, unsa may husto nimong sundon, naan na mo gigipakita nimo ninyo nga pagtulunan. Jeremias 7:26, diha sa akong katawhan, pinili na nasod og akong katawhan, daghang makasasala. Jeremias 51:6, dili ko mubiya kanila, bisan sila makasasala. Kisa may pilion sa Ginoo nga malangit, katong buotan. Doon natin University of San Carlos, Borromeo. Matag hibaw 15 na sa San Carlos, Borromeo. Pare na. Nga niabot ang pandemya, nga usa ka gatos mga matay rong orasa taw-taon na sila ing gatos usa ka gatos katong maglubong taw-taon mo na siya ilubong. Tumpi na mga minatay. Mananakot kayo ang maong ganlan o kining pandemic. Si San Carlos Borromeo nagsutana, nagdag Eucharist, suroy sa mga pundok nga nangamatay. Doon na ba'y buhi dire, nagkinahanglan o pare ko, noon ay nilihog, pare, buhi pataon ko, Eucharist pare. Yang ipagkumpisal, yang itagan expeditions ko pasaylo, yang ipagkalaman. At doon na sa laing pundok. Was siya mahadlok na matakdan. To die for Christ's glory and life everlasting. To die for Christ's glory and life everlasting. Di ako sa nakapanaan ko sa Ginoo ng simbagi ko, simbagyo pa. Simbagyo man. Turting tugnawa, turting ko suga-suwa. Gamotor ako. Kaya akong motor, ang tubig katunga sa ligid, kusukay nguwan. Akong gisugakon. Nakabot ko simbahan, wala ko kusog. Kaya purting pasaan ako. Igsud ako dito makapasa ang flooring simbahan. Yari kay kong paduol sa mga tao kasi wilikan sa akong kapasa. But I did it. I did it so that my commitment of the Lord to say yes, to serve Him even pagyo, to go to Mass, to pagyo. Nagandihan ko sa Ginoo sa kadlaw, katong nadisgrasya ko, padungan ko simbahan, nahog ko sa kanter, padungan ko sa chassis, matod pa ni Jong, nakita niya sa video, iligid dito sa kumo. Iyang gi-hold, ihunong, tungtung ipon ng ligid. Iyang gi-move,
Forward, huwag ang ligid. Mo backward, balik ang ligid. So, ningo si Jung, unsaon na to, unsaon ni mo pag-argue ini, nga, ningon ka nga ka, iligsi nga naman, kita man. Si Andrew Lee, billionaire sa driver nga batanon. Ipagutan na ni Joey Tumulak, so pa siya niya pa, buhi. Sana, naliksan galing mo si Sok, kasi tumang niya, Sir, naliksan. Nga naman, liuntol ka na si kanan. Usawa niyo pagligara na. Mismo ang driver ni Angkon na naliksan ko niya. Nga nung hibaw mo ka naliksan mo. Liuntol si kanan. Mona, it was really a miracle. So many friends tell me that was a miracle. So I experienced a miracle because naigo ko, pero ang tinuray nga mga samad ako, mga bruises, mga pangus, ikas akong babos, akong bukton, hangtod sa baga, hangtod sa kilo. Kabilin pag nagumang tukar. Kaya giguroy ko sa sakinan na nakutan. So miracles are still happening. I cannot explain that, but Jong, pakita na mo sa video. O, say, lingkod mo niya, tanawa mo sa yung kita ninyo. Slow motion, ligid. Stop, ligid. Move, ligid now. Back forward, ligid din. So, saan niyo mo pag-explain na? Sa miracle. Ganong miracle para na ko kay, may gupok nga kong Di naman ang ligid ako kayo. Niyangkon yun ang driver. Sa naliksan mo si Sok, naliksan ako siya. Nga naman, untol lang sa kinan. So, when ikong makumigsoon, we are here on this world only once. Di ta kasumli, mabalik ka sa kong inuobe. Kay kanang kamahinabahon, kanang paglikay sa kanang pagbinutan, buhaton ko na. Yung ginoo, dito sa kalibutan, pila may mong edad. 50 kapin. Yawag yung kamugunaw na. Karunian na kasi impirno magunaw na kang ubalik. Bisag usa lang ka. No. Today, not tomorrow. Right now, if we have mortal sin, we will repent this. Mortal sin. Kasi di ta kakumpisan. Hinusulan na to, focus na to kasing-kasing. That is the essence and foundation, qualification for forgiveness. Kapag sa iluon, tas Ginoo, sa wapataka ko kisalon. So, muna mga inigugma kong iksoon, we are the true church. And do not look at the church sa Efesos 5:26-27. Nga ini mo, San Pablo, ang iglesia sama sa kapangasaunon ni Kristo, nga way buling, way kunot, o way mansa, that I may present the church without wrinkle, without blemish, that I may present, sabta ng iglesia, iya pang itanyag, nga way buling, way mansa. Dili sabto ng iglesia, pulo santos. Ha? Dili pa. Naninguha pa ta, nanlimbasog ta. Pero saan na to pagkita sa katuyuan na to, kunin na ito buhaton, sama sa ato na ko ni sa DYHP. Napa si Juanso, o napa si Dr. Tony Rafael, siya walang pagpupunikikan. Taki ko nilo. Kaya na ko, higil mo punta. Kaya pag-abot ako sa station producer program, si Aida, itagan ko niya, nakontak na ko. Siya so kailan sa kong kasulang karon, kay na ako'y problema nga akong amahan na sakit ng grabe. Ako rin yung tawag ni mo. Tuwagin siya tawag na ko next day. Ako yun yung tawag. Ugaya pa kumihibaw ang ganing mo siya nga. Ready na. You can go to the announcers booth tomorrow, gapon. Dito sa kauras kapit noon na itong programa natin. Sirhan ng atong gate yan. Kasirhan na kong balik sa pultahan na sa kanan, ang larga na lang. Pero pasiplat ko, kita na ko ang motor ba ito ni Nails. Tuk-tuk niya bali. Doon ngayon may study, ito sa ito pa. O kutob ra ko di as pagtanaw, di ko kaanhi, di ko kasulti na niya. So, finally, our faith must be done with action. Na nasa Roma 1:5, the active and doing faith. Ang aktibo, buhi, malihukon ng pagtuo.
Mao na makaluwas. Dili kay pagtuo mo ito na. So salamat kayo nga bisan pa sa atong kapanahonan, bisan pa sa ali. Di ko kay bawag musa ka ba ko. Pero ang akong taras gusto mo bansay nga. Susiwan ako. So, class kung matak-o mo kayong gate. So, tanaw ni mo Pila rin bubog diri ganina. Unong, kapito ko niya bug. Yan ay niya bug mo to, bubog na po. Sa ito pa, pagtuktok na ko, giyablihan ako. O, diyan ako kay bawang doon ay Bible study. Sa ito pa, matara kong gigamit, wa ang kamot pagtuktok, wa kumakaanhi yung pagpambit ka. Ang leksyon mo, we shall do our faith. We shall do what we desire good. Malikon ako, samas kong pagsugod, Mateo City, Biscolo City. Ningon si Jesus, tuktok kamo kay kamo pagablihan. Pangayo kamo kay kamo paghatagan. Manghita kamo kay makakapla. Sana to pagpangita, kaluwasan. Sana to pagkaluwas, kamao kang may kaisog pagluwas imong kala. You are the most coward person. You are the most coward person if you are not really working for the salvation of your soul. Ilhon ako mo sa katawa mo ilabing talawan nga nataos kalibutan. Kung wasi ka isog sa pagdisider, ngabiyaan din ako kung sila. Kaya mamatay ko rin gabiyo na may impyerno ko. Isulti na nisog ang tanan. Sama sa Pablo, isulti ko ng tanan, nabuhat sa kaluwasan. Pero wa mo mo kihol, wa mo pamati ka na ko, wa na ko lapot ninyo. Iyap-iyap na ko nga kung sinina, kamunay manubag, pagkatubang sa Ginoo sa silot mo'y katapusan. Kaya gihatag ko na kaninyo ang tanan, wa mo mati. Basahan na, nasa buhat 18 sa size. So, I will consider that man or woman nga mo'y labing talawan nga tao sa kalibutan nga tao sa kalibutan. Kuruwa siya kaisog sa paghusgar, sa pagpaninguha, pagluwas siya ang kugalingong kalay. Kasi po ni San Agustin, God who created, Dios qui created the sanity, non salvabiti sanity. O sabi ni siya niya na, ang Diyos nga naglalang na to, wata niya patabanga, pagbuhat na to, pero dili siya kaluwas na to, kunita mo tabang na to, tuhoy na. Kaya pagpasabot nga si Juan Baldomero ang tapulan, mo'y sakto, gutom ka siya. Kita siya payapas nga hinukay, tabi siya ba? Dihigda siya gingangaya ba? Matagag ka na. Padung nas kong ba? Pero ang usa ka langgam nga dako nga mas gutom pa kay kaniya, misaknit sa mong prutas o gikaon, itire gihog. May kay pagkahog sa baba ni Juan Baldomero to tapulan. We should not follow that man who is idol. I told you, the very beginning, pagsuod ako 40 years ago, wa ako'y sweldo sa DYRF. Wa ako'y sweldo sa mga pare. Gawa sa lungsurano niya ito, kaya ako'y associate editor, panahon ni Cardinal Rosales. Sweldohan ko rin. DYRF, how many years I did work? More than 40 years. More than 30 years sa CCTA. Sa DYHP, wa kay pag-sweldo. Wa ko mga sweldo, kaya di sa kutin nila sweldohan. Pero wa ko pabayaran sa pag-alagad sa Ginoo. And I believe that God is the same. Hebreo 13:8. Ang Diyos, si Kristo mo sa gihapon, kaniadto karon ug sumabot. Pila ka tuig, dili adlaw. Paglatas ni Moises kuyog sa 1 milyon kapin ka mga tao, nilatas sa desierto. Unsa desierto bas o kainit ra imong makita. Way landong way kahoy, 40 ka tuig. Dili 40 ka adlaw. Gipakaon sila sa Dios kada adlaw sa panlagi ka sa langit, labing labiya, kapusog way sumol. Wa na hunungas Ginoo. Hangtod niabot sila sa yutas Kanaan. Kada adlaw. Kung gihimo nas Ginoo kang Moises, uban sa kamilyon ka mga taong nagsunod kanila, nga hindi man ihimos Ginoo, nga pareha mata ni Moises, nagsangyaw tas may balita. Nga hindi mata niya, silduhan siyang paagi, siyang pakamuma, nagtagantag may lawas. Kapila na ko, agi sa mga sakit nga may tag symptoms sa COVID. Pero wa mo may COVID. Meaning, God provides. Wala atong hinuktukan kanunay, kung ako, mamatay ko rin gabi una, nga di na ko kaginawa pag matapan ako.
Niya hayag kayo, pero pwedeng inita sayag, impirno yun. Di ka kumagmahay. Di ka na ko ingnon Ginoo. Pabalikan lang ko, bisa ko sa kadlaw sa kalibutan. Ay lang ko, padugaya sa impirno. Pabalikan lang ko. Pakit-on tagaw saon ako, pagadagat, pagsimba, pagbinutan o pagsangyaw kanimo. Sa ito pag Ginoo, no! How old are you now? 50, 60 years. Sud sa sinta katuig, wa ka magudhaw na sa imong ginawda karon niya ka sa impierno. Nganong niya ito, buhi pa ka? Isa ko sa kadlaw nga buhi pa ka. Isipon ako, nga kinabuhi sa eternidad mo'y katapusan, ako mihatag nimo. Kung katong adlaw ang imong gisaan, din sa impierno, ihimo nimo sa kalibutan. One day, allow me, Lord, to stay alive one day, and I will manifest to you how should I show how my love for you, my service for you. That's too late, my son. Awahin na na. Nangayo ka ako sa kadlaw rin, di sa impierno, pagunoon din ko. Why not even 1,000 years to go out? But no, that is against my principle. My principle is, isaunsa ni mo kadakog sa, katagkag sa, kaitong sa masalkitran, paputiun na ko imong kalag, pasayloon ta ka, ug mamatay ka, isuot na ka sa langit. Kung buhi pa ka, ikinulso. So, manigong magkumigsuhon. Mutapos sa kuspagingon, nga ang Ginoo ningon, tuktok kay ikaw beliha. Sangpit kay ikaw tubagon. Pangita kay ikaw makakaplag. San Mateo Kapitulo 7, versikulo 7. Salamat. May gabi sa tanan. Ang Diyos magapanalangin ka na. Okay. Patakaybaw. Doon ay mga pangutana nga ni Agino diya sa atong communication ni Jung. Atong Pinoy. Naipagutana. Wa, pero naipagutana. Di ay atong live one. Hindi agad. Sige daw, Brad. Pwede Brad mo comment sa doon ay musulti pa sa humat, pwede sa comment. Okay. Katong si brother nagsulti siya ka 55,000 major religions in the world. Dili na siya major religions kundi Christianity. There are only 8 major religions in the world, no? Christianity, Hinduism, Islamism, Judaism, Christianism. There are 8 major religions. Pero kato yung gihinga lang yung 55,000, that is Christian sects, SECTS. Okay. Mukha naman na Catholic depende naman na kinahanglan sakto ka ito ang masulti. Ngayon kaduha, himit mention nga, ngano ko nung ang mga Katoliko, dili ba registered sa sect, no? Ana, no? Now, as far as we are concerned sa Pilipinas, nganong dili tayo registered, it is because religion was well established already in the Philippines before the establishment of civil government. Una pang religion, wala pa civil government, yan ang religion. So there is no reason why nga i-register ta. Kaya kung religion i-register, din na siya religion, negosyo na siya. Okay. Now the next would be, ang kaagi ni Brad Sok, no? I do not know kung dawat ba si Brad Sok ani. As far as I know, when I was still early here in Cebu, na siyang naligsan siya, gisulti ni brother, wapa niya isulti karon nga nibiya lang iyang kalag, nakita niya ito yung lawas, patayang lawas. Yan, ingon siya, doon na ito, kung musulti ba siya sakto, Lord, ay sa kukuha, kaya naapa ko'y buhaton, alang kanimo. Is that correct? Nga akong nahibawan, long time ago, sa diyan, na-disgrasya ka, nga nakita nimo itong lawas, nga naghigda na nga ito, nga patay, nga ingon ka sa Ginoo. Ayaw siya kukuha, kay muservisyo ba ko nimo. Is that okay, Brad? Wala mo ko na may sulti. I just confirm that I did not forget it. Yes, sunod, my next question would be, yung ka nga, ato ang Catholicism religion is balong-taron. But as far as I read, our religion would be threatened in the last days of time. We would be threatened, no? Yeah, balong-taron, pero threatened us. Yeah, as far as I have read also, nagitagaan sa Ginoo, si Satanas, to spread whatever he wants in this world. Gaad sa panahon. No? Sige. How shall we counter this threat in the end of times, Brad Sok? Yeah. Balong-taran man, pero matreten ba ang church? Threaten sa ito pag-isaog, ihulga ang simbahan.
Ang tubag na ito na pong ni Kristo. San Mateo 28:20. Nga ni si Kristo, ako magauban kaninyo, kaadaan na, hangtod si katapusan sa kapanahon. Sa ito pagkanang sa ara, saan ni Kristo nga magauban siya kanunay na ito, kaadaan na, o dili kay kausaso sa ka tuig. Marang daily trials, pagsulay, temptations will happen to us. And Satan straightens us to destroy us. But no. For the inferi non prevalent of Ecclesia, matupan ni Kristo, the gates of hell will not prevail against my choice. Muna nga, in that instance, we have faith to continue and do not be afraid because Christ is always with us. The threatening of Satan, the temptations, the power of Satan shall continue, but it will strengthen us in the way that we resort to the help of God given to us every day. Wala itong tubag sa mga tanas sa itong pinanggahigalang amayan niya mga comments para kanato. He is also somewhat intellectual educator na mukha tambong din nato. Lipay pa. Sa ito, eskwelahan mo kita, CIT? UC, University of Cebu. And your name is? Agapay. Erne Agapay. Erne, salamat kayo. Hindi pa may niya ka kanong library. And you're welcome. Now, once a person speaks out, after that you can make your comment. Thank you. Katungi mo din ipungutan nga tubit o Tobias. Oh, nga nga ningon ko nga Tobias, ang amahan Tobias ko nga. Ako gibasa na, kanang Tobia, meaning God is always good. So, the father was also called Tobias. But in the distinction, Tobit as a father niya, Tobias ang anak. Pero just listen, Tobit o Tobia, derived from the words, God is good. To him, the father, and also to the son. Oh, akong ibasa ang kanang the introductory, why called Tobit, why called Tobias. Oh, both of them just the same in meaning. God is good to them. Okay, so salamat kay ta sa atong kauban niya. Ingon lagi bunin na. Bisag usa na katao uminaw na to kung makita. Niya usa ka libo ang mga tao nga mosulti tam kanungog nato pareha ra kanti. Because we do that not for honor. We do that for the mission of the strong and very hard voice of oration or clapping of hands. We need not that. Because the one looking us is the one who will provide the reward that we are doing for them. Ya, salamat kanyong tanan. Ya, nakanam ta kadaghan. Kanya ako ray panumdom nga ako tuyo ka na po, doon ako ipalitan. Oh. Katong miyaging Christmas party na to. Wa man ipabaon ako i-cancel. Idaan ako duha dito kagatos, kapin, ka mga puso. Ya, ako gito giandam, pero wa man. Lipay lagi ako ko. Ya, akong gipanghantag sa mga igsoon na itong mga pobre, lipay sa sila. So, muna nga, when I am touched for any work, I will do it. And I will try to make sure that I will be there as needed. Not really discouraged when there is none. Kaya ito, wamay na yun, wamay ko ma-discourage. Kaya gihatag ko matos Ginoo, di man katong kayo kita nga mga on, mo'y magkapanguho sa akong satisfaction. It is Him. It is He who would say that I will reward those who do something good for others because of love for me, for Him. Salamat. Palihog manindugtan. O na ba? Sister na isang kamot. Maria, Sister, palihog. You are acknowledged. Nako dito sa atubangan kay muhatag lang kong gamay nga testimony. Pag Saturday sa tibok at tibok yun ka gabi hantod na kadlawon. Sabado to, sakit ikong kilid, nagsuka-suka ko no, muy hunong nga suka. Unya, nakahukom ko, naman ko sa mabulo ato ng simbahan.
Kay nag-serve mo ko dito sa mga pobre na. So, nakahukom ko nga, mga alas 5, mugawas, mukha nagig ko ka ng huli lagi ko sa mua kay makabalda ko ba sa trabahoon dito sa simbahan. So, pag alas 5, nakahukom yung nagawas ko. Pero pag gawas na ako sa among kusina, nakadesisyon ko nga musimba ako sa first mass Sunday atol to sa Santo Niño Fiesta na. So first mass sa Mabolo alas 6:30 kanin attend ko. Nag-expect ko nga 6 ang misa but 6:30 di ay. So bisan pa nga pila to ka 30 minutes nga waiting sa pagpaabot sa asuntos nga misa. Nagsakit gyapon akong kilid as in grabe ang kasakit sa kong nagmuang ako ang kanang kus-on abot ang usa ni siya. So paghuman sa misa, nakatin kog misa. Pag-attend ako sa paghuman sa misa gyud. Nahunong ang aking sakit sa akong kilid. Nahunong ang sakit sa kung kuto-kuto ba. Nga. Tibok gabi, wento ko nga, nagsuka, sa kilid, huwag ko'y katulog. So nakaingan ko nga, Mass is the highest form of prayer. No? Healing, no? Natagan ko healing gayud sa Ginoo ni atong higayon na. Parat ka to. Salamat kayo, Steph. Salamat kayo sa imong testimony. Okay. Ang imong gibate sa English na protracted pain sa ito papapadayon nun nga kasakit pa. Kaya ibuong ka, kay Human Santos Gamisa, everything. Wala kayo kay gibate. Sa ito ba, God is always powerful. God is provides a person who serves Him. Tunatagag pagkakpak ang Ginoo nga mayo. Salamat! Kailangan pa kayo itong sulti. Pero atong tapuson kay mingon ng pare. So, kapag nga may bayad sa kiko, pata pabayara diri. Hurot nila kusika. Di silang pabayad na ito bisan 1 centavo. Tanam nga pare, kining pare ron nga bago, butanon, butan sa kayo. Ipaibaw ni Brad Adam sa Pwede, siya, Brad Adam, you can do it. We'll give you the lights. So muna nga si Brad Adam, ang may-apil dampo kay nagpagutan, sa kamatayon siya, tinanggal, butan kay nasawa. Jing, I know her. There was a time that she was declared negative with cancer. Wala kayo sige batong sakit cancer, pero doon na relapse, balik na na. Muna nga, balik, bago pala, litso na. Kandam na siya, pag-ayo. Palihog, nandog na makamutan. Sa ngalan, samahan o sa anak,